karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Daghong sasapaha. Kung mao na, naglakaw-lakaw pa day ang maong kriminal. Oh, gawas nun pa ang maong kriminal. Mauna na akong ikasulti, ma'am. Mayo tingaling magbuwag-buwag lang una ta kay naa si Madam Mercy sa bintana. Naglantaw na to. Oh, sige. Salamat sa kasayuran, Lo. May ihatag ay kunin mo. Unsa na, Lo? Kini, Karaang picture? base makatabang na sa gusto ni mong diskubrihon ining tapita. Hula ko ini. Ining bahay nila ni Rodel, Lo? Ang sa Albor Uno kanang maong bahay, Ma'am Sabrina. Unsa? Tinuod yun ay nga. Parehas og design ang duha ka bay. Ay maaw ka na ang among bahay, Ma'am Sabrina. Ang gisuno, itong tromero. Ay sige, ma'am, may buhaton pa ko. Ay ikaw na'y bahala ng hulagway sa Casa Albor Uno. Ang pihingi ka na, kinag-inusara lang ka ng kopya. Ayaw ka bala ka, Lo. Ako ning ampingan. Ay, sige, ma'am. Sige. Parehas kin ang duha ka bay. Way kalainan bisan kamay. Aw, ang mga kahoy sa palibot lang ang lahi. Ug ang background nga bukid. Lisod sa diay ang kiakian ni Mama Mercy. Ug sama na mo, wasab sila makasal dinhi sa bahay. Nagbuwag-buwag na ang duha. Ma, ayaw tagig daot ang kahulugan ng ilang panagsulti ni Sabrina o Lolo Ilmo, ma. Nang libak sila. Ma, nasab ka ng imong daot ang hunahuna. Dili mahitabong masayop ko, Rodel. Gusto ko susihon nimo kung unsa ang gitunol nga papel ni Elmo kang Sabrina. Ha? Ako ning kopyahan ang karaang picture sa Casa Alporonio. Rodel, Sa inyong panagsultihan ni Lolo Ilmo, Sabrina? nakakita ka na mo sa hardin sa layo? Nakita mo ni Mama nga nagsulti sa hardin. Rodel, dili kalikayan nga magkasulti gid mi si Lolo. Kay gamay ra kay ta dinhi sa bahay. Kung sige tunol ni Lolo Ilmo nimo? Kini karaang hulagway sa Casa Alboronio. Tanawa og maayong atubangan sa bahay, Rodel. Wa gid siya kalainan ining ikaduha ninyong bahay. Ayaw nang ipakita ni Mama. Unsa gid ay nahitabo sa inyong pamilya? Mahimo ba, Sabrina? Dili na ta maghisko sa nangagi? Pero, Gusto na! Rodel, kisinggahan ko nimo. Sorry. Sorry, Sabrina. Dili gud ko ganahan nga magunhuna sa nahitabo sa nangagi. Ang ugma nga gusto kong fokusan ang kaugalingon natong pamilya. Rodel, samtang niya pata sa inyo, di ka makapugong na ko sa pagsusi sa nahitabo sa unang panahon. Pero wa kay labot sa nahitabo sa unang panahon. Asawa na ko nimo. Busa may lapot na ko. Labi na kon maapektahan ka sa nahitabo sa unang panahon. Kanang nahitabo sa imong inahan ang akong concern, Rodel. Nahibaw na ko kung nganong naingon siya, ana. Husto ang doktor. Head injury of emotional stress ang nakaingon anang iyang dagan sa utok karon. Sabrina, please. Pero dili makagustong hisgutan. Nga wa makagusto ang imong apuhan nga si Romero Rema sa imong amahan. Gusto na, Sabrina. Gusto na. Kinahanglan atubangon mo ang kagahapon, Rodel. Tungod kay may mga higayon nga ang sulbad sa mga panghitabo karon mao ang nahitabo sa nangaging panahon. Hapit pamatay ang imong inahan tungod sa imong apuhan, di ba? Kinasultin mo, anak. Si Lolo Elmo. Ayaw pagtuos ta ng isulti sa tiguang. May problema sab siya. Ug kung sa may problema ni Lolo Elmo, ha?
Nagtuo si Lolo Ilmo na sila paghihapon ang tag-iyan ni Dapita. Ang ano? Nahibaw kas nahitabo sa bata pa si Lolo? Sa dihang gipalit sa imong apuhan kining dapita o gihimong katabang ang inahan ni Lolo Elmo? Sabrina, gusto na. Please. Dili ko gusto mamatay sa nahitabo sa unang panahon. Nganong dili man, ha Rodel? Ikaw ang bugtong sumusunod ining dapita. Kinahanglang mahibaw ka sa sugilanon ining dapita, Rodel. Wa ko interes nga may bawo pa. Pero, Rodel! Gusto na! Gusto na! Dili una ta magsulti. Rodel! Rodel! Oh. Ano masuko man si Rodel kung iskutan ang ilang kagahapon? Ay, kapuya ini palahi tao eh. Hain man karon. Sultihi ko. Si Annalisa nang nasa gawas. Sultihi ko. Kuhaon ti ka. Gidaman naman siya eh. Hain ka maging dapita. Sige na, sultihin ako. Oh. Balik. Balik, Adela! Balik! Oy, Annalisa, wag mata, oy! Oo, Annalisa, ako ni. Si Manoy ni mo. Ay, Karding. Ilakaw ng sabkang nga nagdamgo. Anoy, may ani si Adela, Anoy. Magpakuha siya na ako. Oh, unsa, oy. Ayaw yun pag-uban niya, ha? Manoy, nagpakiluoy siya na ako. Nagkalapok siya. Uy, day. Amatiin taon, ha? Di ba, miingon man tong tambalan sa... Anong sa una ba nga, nagpatambal ta nga, dilit ni mo tagdon kung doon ay magpakita ni mo, nga para ni mo dilit normal. Sama pa nang sa mga nangamatay na. Pero wa pa makita sa dalangtod karon, Manoy. Annalisa, wa na tayo mahimo kung dili gud siya makitaan. Gipangita na magud siya kon. Aw kung makita siya dilaw ko sab nimo, ina gipangita siya mao nga dili na siya magkondenar pa. Pero, Gusto na, balik lang katug. kinahanglang mauban ko niya, Manoy. Unsam taong ka, oy. Uy, ayaw ta na buhatan na Lisa. Basi pa doon jud ka sa urom ana. Pero mahibawaan lang nato. Kung hain si Adela kung mauban ko niya. Basta ha, ayaw jud. Palayo ni Adila kung magdamgo man kaniya o magakita man kaniya. Manoy. Wa matuog sa mong kwarto si Rodel kagabi. Dili gid siya gusto nga iskutan ang istorya sa ilang kinabuhi. Doon na gid siya gikahadlukan. Mayong buntag diha, Ma'am Sabrina. Unsa may gusto nimo nga pamahaw nimo karon, Ma'am? Bisag unsay available carding, okay ra ko. Hindi sa Annalisa nga ikaw may nagluto. Natuog pa, Ma'am. Kadlaw na mo ko siya nakatuog ug balikod kay Kay nga naman, nagkuhan man ko siya, Ma'am, nag-sleepwalk na sab siya. Kana. mao pa? Di naman sa siya niabot. Niabot siya sa sapa sa bandot, carding? Aw, wa man noon, Ma'am Sabrina. Diha ra siya sa mong lantay sa gawa sa mong payag. Unya nagatubang sa punuan sa mangga, nakisulti sa punuan sa mangga. Unsa ba iyang gipanulti? Kuan, kasulti niya si Adila. Ha? Unsa naman sa iyang damgo di ay? Ay, kuan nagpatabang na sab si Adila niya. Kung gusto siyang dadun ini. Ayaw gid siyang paubanan ni Adela ha, kung magpakita niya carding. Tungod kay dili na si Adela. Unsa? Demonyo na kini nga migamit sa panagway ni Adela aron buhatan ug dautan si Annalisa. Kakuyaw gud ana, Ma'am. Ingna gid si Annalisa nga bisan sa damgo dili siya muuban kang Adela. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!